Ubay-ubay ka mga tindahan sa siyudad sa Butuan ang nipartisipar sa Mega Sale o sa kinika programa sa panggamhanan lokal sa siyudad sa Butuan sa katuyuan nga magmalumbuon ang ekonomiya sa Dakbayan. Dinhi sa usa ka tindahan dagsa ang mga namalit tungod kay gawas sa mga diskwento aduna pay promo nga kung mukabat sa kantidad nga 500 pesos pataas ang gipalit bayloan kini og gift check. Daghang talo ma'am. Daghang nidayo diri sa Butuan. Gikong pasangay karon sa mga mamalitay ang gipahigayong mega sale sa mga dagkong tindahan dinhi sa Dakbayan sa Butuan alang sa selebrasyon sa Balanghay Festival. Kini si Lola Cecilia gikan pa sa lungsod sa Nasipit. Nituyo kini og anhi sa Butuan alang sa mega sale ug aron usab makakita og galingawan karong piyesta. Maayo. Maayo kayo kay nahimo mang bubarato. Ang mega sale sa mga tindahan gisuportahan sa lokal nga gobyerno. Walay sukton nga bayad ang DTI provincial office alang sa mga gihatag nga promo. Medias Patrol sa Caraga.